makasakit ra mudangop tas Ginoo. All the time mudangop man tas Ginoo, pero kasagaran sa tao mudangop lang yun sa Ginoo o magkasakit na. Pero wa gani sakit talagsa ra gina mo ampo. Pero ang giingon sa Ginoo sa ato tanang tao bisag unsay atong reliyon, pray without ceasing. Ngano man giingana man ang Ginoo? It's because in prayer there is power. Makaabog gani nag mga yawa ang pinagi pag-ampo. So mutuo lang kita sa pag-ampo na agoy power. Nothing is impossible with in prayer. So si doktor gihimo ra man is Ginoong instrumento sa kaayuhan sa pasyente. So pero nagsalig ra gid ni si Doc pod sa kaalam nga gihatag sa Ginoo niya. Kay kaning doktor is kanang buwan na gift na siya gikan sa Ginoo. God's gift. Kay dili man tatanan mo imong doktor, no? Na ang mga doktor nga giniyahan sa Ginoo successful, very effective pod ang iyang pagka-doktor kay kaapoy uban nga di ganahan, pero napoy uban ganahan. So karon maghimutag pag-ampo 33 pieces, no? 32. 32. Pero karon kaning naa diri kuan lang. Nabilin. Sige, mag-ampo ta. Kuman sa pag-ampo, maminaw dahil ta sa mga awit. Sorry di na ko ma-mention ang mga ngalan. It's because wala ko kabalo sa mga names. Only Nilda Turipan. Silver Villarde. Hindi na ko ma-mention. Dili lang ko ma-mention sige lang, but only God knows sa ako lang. Uy, Pangasinan? Pagkalayo ko dahil mga pasyente ni mo, Dok, no? Oh, sige. Apo ta, kunya iduko lang atong ulo, ipiyong na to atong mga mata para masintro yun ang atong pag-ampo dito sa langit nun. Langit nun nga dito sa trono sa Diyos. Okay. Gamhanan, dalaygon na mo nga Diyos, amahan na mo. Dining orasa Ginoo sa kahaponon, adlaw nga Domingo, dinhi gyud gihimo namo ang pag-ampo Ginoo sa klinik ni Dr. Riquel Ligaspino. Nga maong imuhang gihatagan o pinasahi nga gasa alang sa pag-ayo sa mga masakiton nga diin nagkinahanglan sa iyang tabang alang sa kaayuhan. Ginoong Dios, gigamit nimo si doktor sa pag-ayo sa mga masakiton. Naa siya mga pasyente, Lord, 32 patients. Ug kana nga mga pasyente na sayod gyud mi Ginoong Dios nga dili basta-basta ang ilahang mga sakit. Na pinagyud ni Sister Tori Palma Nilda. Kung wala gyud mga mirakulo nga ipakita nimo Ginoo, wala gyud kaayuhan ang tao. Nagsalig ra gyud mi sa mga miracle tungod kay nakita na namo Ginoo ang mga mirakulo sa unang panahon sa dinhi pa kasayuta. Ang tumong ug tuyo nimo maugyod ang pag-ayo sa mga nagmasakiton. Amen. Bisan pagani igmamatay na nga sakit, bisan pagani patay imong gibuhi. Amen. Pinaagis imong gahom. Basta lang siya nagatuo ug nagasalig diha kanimo. Amen. Ang mga masakiton sa dugay ng panahon, imong Ginoong gipang-ayo tungod sa imong kaluoy ngadto kanila ug tungod pud naayo sila tungod sa pasyente nga dunay pagsalig ug pagtuo diha kanimo. Amen. May hinungdan o Dios sila na nga ayo ug karon kahaponon dinhi sa clinic ni Dr.
nagampo kami, Ginoong Dios, niining mga pasyente, gipadala ko nimo diri kauban sa akong mga kaubanan si Gaurex Apa. Nagdalit siya inspiration pinaagi sa mga kanta niining mga pasyente, pahinungod namo diha kanimo. O Dios, tungod kay karong kapunon ikaw gyud among gidayeg o gipasalamatan, among giuli ang dungog ug himaya diha kanimo tungod kay ikaw ang Dios nga labing makagagahom, ikaw ang Dios nga among gialagaran, wala nay lain pa. Busa sa tanang mga butang among gitugyan diha kanimo ang tanan. Nagatuo kami nga ikaw ang Dios mao ra gyud ang makaayo sa mga tanang nagmasakiton. Karon niya Ginoo dinhi ang nagmasakiton. 32 diha sa lista apan karon ni apod dinhi Ginoong Dios. Pila lang ni kabuok dinhi karon. Nag-alirong kami, natigom, giduko namo ang among ulo, gipiyong namo among mga mata aron mas sentro gayon ang among mga pag-ampo diha kanimo. Ang among mga hunahuna among ipadangat diha sa imong langit ng trono nga nangamuyo nga ang imong kaluoy o grasya imong ipadagaya ihatag ngadto niining tanang mga pasyente nga karon uban kanamo. Ginoong Dios, gamita o panalangin si doktor sa iyahang pagpanambal niini. Nga tanan nga nagmasakiton nga niya sa iyang klinik, maayo pinaagi sa mga tambal nga ipadapat ni doktor tungod kay maong siya man ang imuhang gigamit nga instrumento alang sa kaayuhan sa mga nagmasakiton. Gamita Ginoo, dili lang karon lang kung dili hangtod sa kanturan nga samtang buhi pa si Dr. Riquel Legaspino. Salamat kayo sa imong paggamit kaniya Ginoo, sa iyang kaalam, sa iyang talent nga imong gihatag kaniya ug karon iyang higamit mao nang basta gamiton ang talent magauswa ug magatubo kini. Ug daghang salamat o Dios sa imong pagpaminaw sa among mga hangyo o pangalyupo diha kanimo tungod kay nindangop kami diha kanimo tungod kay ikaw ray makaayo nila. Wala nay lain pa pinaagis pagpanalangin sa mga resita. O kining tanan among gitugyan tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among bugtong manluwas. Amen. Amen. Thank you. Sige, last song.